Kuya Mark ug ang suliran sa gugma. Tagua lang ko sa pangan nga Jasmine. Hingkod ang panuigon ug lumulupyo sa usa sa mga barangay dinhi sa Dipolog City. Kining akong kaagi, nagsugod kini sa sinugdanan ug matapos kini sa katapusan. Aron inyong masabtan ang tanan, kay wa man sa jud koy nasabtan, nahala sige, ako na lang sugdan. Kaninyo matinahurun, Jasmine.